Hello mga kaigsuonan, may adlaw sa inyong tanan. Kita bitaw, karon nga panahon dili ta mag-apil og mga intriga. Dili ta mo-apil og chismis. Dili pud ta mo-apil niya ng mga pandaot karon nga panahon. Tungod kay niingon diri ang Bible sa Matthew 5:13, kamo ang asin sa katawhan. Kung ang asin kawad-an sa kaparat, unsaon pa man pagpabalik sa kaparat niini? Kini wala nay kapuslanan ug ang angay na lamang ilabay og unya tunob-tunoban sa mga tao. So dili gyud ta sugot ni ana tungod kay kita ang asin. Ingna nga ako ang asin sa mga katawhan. Dili ko mag-apil-apil ug unsa may mga kagubot tungod kay ako ang asin. So mao na siya. Kita ang timpla. Dili ta musugnod ug unsa may mga kagubot tungod kay ingna ako ang asin. So maura to, salamat kay sa pagpaminaw. God bless.